He is dead. Ha? 哎呦我的妈！ Na check ko. Check ko sila to nga mo sim sila nga. Agad. Oli! To check what sa what. Pa. Pa. Doktor, what? 在班。 Ilong ko na, doktor. Kapatay sa ilong ko nyo. Doktor. Wait. Kapatay sa ilong ko nyo. Ilong ko nyo, doktor. Nilay na may baju ni. Nilay na, doktor. Ilong. Jawab sa ilong ko nyo. Doktor! Dito sa ilong ko nyo ba? To sa nai perkara mo ito, bet? I'm sorry. He is dead. Ha? 哎呦我的妈！